Gisugda na sa Dumaguete City sa Negros Oriental ang pag-regulate sa mga musulod sa sementeryo. So by sa kinakdang pagsira nini karong Oktubre 27 hangtod Nobyembre 2 atong sairan ang kalambuan sa maong dapit. Pinagi nining report. Dunay pipila ka mga residente sa unang adlaw sa no pass, no entry ang wa makasud sa mga minteryo. Sa tuyo nga makontrolar ang gidaghanon sa mga musulod matag oras nang hatag og kalag-kalag pass ang lokal nga kagamhanan sa Dumaguete City nga gipaagi sa mga barangay. Apan dunay uban nga wa masayo diini ug duna say ubang barangay nga wa manghatag og passes. Hinuon ang ubang minteryo di istrikto og gipasulod ra bisan way passes. Isip kabahin sa protocol, kuhaan og temperatura ang tanang musud. Sa entrance sa private cemetery sa Barangay Bagakay, wa tuguting makasud ang mga Y passes apan way taga City Health Office nga mukuha sa temperatura. Suma sa mga nagbantay, wa pa makaabot ang gitahasan nga mag-check niini dihang gisuroy sa GMA News ang menteryo. Ang matag barangay wala pa ma-inform ang mga pumuluyo sa kada barangay or sa purok nga naay mga gitpa o kanang kalagpas. Samtang way kausaban ang presyo sa mga buwak gubikan sa epekto sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Suma pa, mahal ang transportation expenses maong gibawi kini sa mga vendor sa ilang gibaligyang mga buwak. Ibrato ni bulak ni sir kay tungod ini ha? Ama, kan lagi. Bulak ni brato ang bulak kani ros canggi. Sagad sa ilang supply nga gibaligya sa Dumaguete City gikan sa Sugbo ug Manila. Wa say kausaban sa presyo sa kandila. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bista.